Happy birthday. Birthday karon sa atong simbahan. Ang Pentecostes, mao kana ang pagtukod, mo'y sinugdanan, pagkahimugso sa atong simbahan. So kung atong sumadahon, ang atong simbahan, ang pangidaron, 1,993 years old. Hapit na ta mag-2000. Kaya kita nga nagtuo nga si Jesus sa yahang pagkabanhaw, 50 days after sa iyang pagkabanhaw, diha nagsugod ang simbahan. Pagdawat nila sa Espiritu Santo. Atong nadungog sa unang pagbasa, samtang nagtapok sila, kalit nga dunay dahunog o ang Espiritu Santo na dawat sa tanang mga magtutuo sama sa hulagway sa usa ka dila sa kalayo mitugdon sa ilahang mga ulo. Og diha nawala ang ilang kahadlok, kabalaka, sila nalig-on, nagmaisugon nga misangyaw sa mga pulong sa Dios. Mga igsuon, nining pagsaulog nato sa adlaw na tawhan sa atong simbahan, kini nagpahinumdum ka nato sa unang higayon nga sila nahimong usa ka simbahan. Dili nato limitahan ang ato ang pagsabot sa simbahan nga building, kundi ang simbahan katawhan nga nagkahiusa, nagtuo diha sa Dios. Atong mahulag atong madumduman nga dili sayon ang nagian sa mga nag-una nato. Imagine ninyo ang mga nag-una na kanila ang kabalaka, kahadlok, kais basin sila na pod ang dakpon o gunya silutan sa kamatayon sama sa nahitabo kang Hesus. Sa pagkabanhaw ni Jesus, misaad siya, ipadala niya ang Espiritu Santo sa pagsaka niya ngadto sa langit, nadawat sa mga tinunan usab ang Espiritu Santo. Ug ang gasa sa Espiritu Santo maoy nakalig-on kanila. Nawala ang kahadlok, nawala ang kabalaka. So makita nato nga ang kasaysayan sa atong simbahan dunay gitawag ups and downs. Kung nakaeskwela ta og teolohiya or posible hilig ta mo basa og mga libro mahitungod sa history, atong makatunan nga ang kasaysayan, history sa atong simbahan, dili gyud smooth o maayo ang dagan. Kung niabutag almost 2,000 years, daghan ang nagian nga mga pagsulay, gikuso-kuso. Pero unsa may gisaad ni Jesus, dili niya pasagdan ang simbahan, dili niya biyaan. Pinaagi ka na sa gasa sa Espiritu Santo, milahutay ang simbahan hangtod karon. Ang mga nag-una nato, grabe ang ilahang pagpaningkamot, pagsangyaw, pagpaningkamot nga daghay mo dawat sa pagtuo. O kanato karon nga naa kita ang nabulahan, kay kita man ang karon panahon na, kita man ang buhi, dili nasama sa ilang nagian, hayahay na taron. Kung kaniadto sila, kanang naglisod-lisod, kita hayahay ra gyud, kana mag-ingkod ra ta, magsimba. Ang ipangayo sa tua, pagpalawom sa atong pagtuo, ang panahon nga ihatag nato sa pagsimba. Pero sa karealidad, karon hinuon nga hayahay na ang kahimtang, wala na'y pagpanglutos, mura bitaw hinuon og nagkataphaw ang pagtuo. Dili sama kaniadto. At tinudanay, ang mga nag-una nato, anda magpakamatay tungod og alang sa pagtuo. Kita, usahay no, katuloliko, usahay, ngalan lang, nominal Christians, daghay magpabunyag, apan, ang mag-practice sa pagka-katoliko, dili kaayo daghan. Sumala pa sa studies, ano, diri sa Pilipinas, murag moabot na lang o mga 65%. Kaniadto, mayngon ta, nakanabitawng
daghan pa ta na ato una ang mga manimbahay. Pero katog yung solid bitaw, kanang solid, pasawag nato, bisag unsay mga panghitabo na agyod, mga 30%, gamay ra gyud. Kung 65, usahay no, kada Domingo ra mo simba, 65%. Kadaghanan, dili mo simba og Monday to Saturday. Pero kato mga solid gyud mao na nga pipila lang. So makita nato nga nag-decline, nag-anam kagamay ang mga practicing Catholics. Ano man, daghana manggod ang kompetensya, gadget, mga kalingawan. Tungod sa mga kalingawan, mo nang usahay dili ganahan manimbah. Murag bumintaha na lang nga murag after sa pandemic hinahinay ning balik, pero sa karealidad kung dili bitaw madasig ang mga tao, mag-anam yun kagamay ang manimbahay. Daghay magpabunyag pero sa ngalan lang. Unang lain-lain man ang kategory sa mga Katoliko, doon ay kitawag nominal Catholics. Nagpabunyag, Katoliko ang pagtuo, pero why simbahay, dili practicing. Doon na kitawag seasonal Catholics. Musimba lang kung fiesta, mga dagkong kalihukan, mauna ang mga seasonal Catholics. Misa de Gallo, Holy Week, puno-puno ang simbahan. Pero Sunday nga ordinaryo, di manimba. Muna mga igsoon, ako lang gisgutan, ang nahitabo sa pagsugod sa atong simbahan, ang pagkahimugso og hangtod karon. Balikon ako, kung kamo nag-estudyo sa dagan sa kasaysayan sa atong simbahan, daghan tay makatunan. Doon ay gitawag ups and downs. Doon ay mga iskandalo na mo hinungdan makapaluya sa mga tao. Pero taliwala sa mga pagsulay, milahotay. Kay ang saad sa Dios, saad ni Jesus, dili na biyaan ang simbahan. Gitawagan na siya the bride of Christ. Unsa man ang the bride of Christ, asawa ni Kristo. Nga ang iyahang ang iyang commitment, ubanan niya kanunay ang simbahan. Sama sa usa ka bana, protektahan niya ang iyang asawa. Sama sa usa ka bana, protektahan ni Jesus ang simbahan. Nga bisan ang kamatayon, matud pa, dili makabuntog niini ang kamatayon og sala. Una mga igsuon, kung unsa may nagian nato karon, wa ta kay balo sa umaabot. Ang mga nangulo sa atong simbahan from top to bottom, gikan sa Santo Papa ug hangtod sa mga naa sa laygo, naningkamot pagpalambo. O kanang gibuhat karon nga initiative sa atong Santo Papa, Synod of Synodality. Kana siya pagpalig-on labi na sa mga gagmayng Kristohanong katilingban. Unsa may nakapalahutay sa simbahan? Maugyod ang pag-uban sa Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo maoy naggiya. Ang Espiritu Santo maoy naglig-on. Ang Espiritu Santo maoy naglamdag. Daghan ang mga tao nga gusto mo guba sa simbahan. Doon ay mga leaders kaniadto nga mibulag. For example, Martin Luther. Si Martin Luther o sa kapari, mingsokol siya sa simbahan, wa siya kauyon sa mga pagtulunan, mo nang nataw ang Protestantism. Ning protesta siya batok sa simbahan. Mo nang doon na tayo mga UCCP, mga born-again Christians, gikan na sa maong pagsiak, bibiya si Martin Luther ug ang uban nga mga followers niya ning uban pud niya. Mo nang naa sila nga grupo, kitawag sila Protestantism, mga Protestants, kaning protesta against sa Catholic Church. Doon na pag hinahitabo nga nag-una pa, doon ay problema sa simbahan, ning bulag ang grupo sa kanang side bitaw sa Constantinople, present time Turkey. Katoliko man na atong una. Karon
ang ilahang katong bulag sa Katoliko, ang tawag nila Orthodox. Kanang Greek Orthodox, Katoliko na atong una. Gani ang mga practices pupariha. Pero ang ilaha, nagpabilin sila sa traditional. Kung manguros sila, bali sa atua. Ang atua, wala man ta magsugod. No? Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Wala atua. Ang ilaha, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. O kanang mga simbahan nga naa karon sa Rusya, mo na ang Greek Orthodox. Pero Katoliko na atong una. Doon ay paningkamot sa mga Santo Papa, mag-reconcile, nga mausa. O mo nang gitawag nato, ecumenical movement, pagpaningkamot nga mausa ang simbahan. Kaya tinudanay sa tibuok kalibutan, number 1 kadaghay population, o mingon ta, number 1 in number ang mga Christians. Kita ang number 1 sa tibuok kalibutan, mga Kristiyano ang pinakadaghan. Pero ang fast growing nga religion, mao kini ang Islam. Mao ay paspas kaayo ning daghan. O posible sila na ang number 2 sa numbers of believers. Okay mga igsoon, nag-focus lang ko sa kasaysayan sa simbahan, ginagmay, tipik. Ang ato lang makatunan, birthday man ro sa atong simbahan, nga nasulayan, dili mo abot ingon ani, almost 2,000 years ang atong simbahan, kung wala kini giubanan sa Espiritu Santo. Nga unsa gani ang mga nanghitabo nga mga pagsulay, na ay mga leaders nga maoy hinungdan sa kagubot, doon ay mga membro nga ninghawa sa simbahan, pero ang saad sa Dios magpabilin siya mag-uban sa simbahan. Mo nang saad ni Kristo, mo nang kitang tanan nagpaabot man sa iyang ikaduhang pagbalik, wa ta kahibalo kanusa, posible mga matay na ta, posible pud buhi pa ta nga mahitabo ang iyang saad. Pero kini ang ato ang hunahunahon kanunay, kung naata nabilong ani maong simbahan, ang ato lang maningkamot ta nga mahimong sakop nini maong simbahan, diin dili lang untana nga nabunyagan ta, kundili kita usab madasig pinaagi sa Espiritu Santo nga sa mga panahon nga nawad-an tagkagana sa ato ang pagtuo, mga muyo ta sa Ginoo nga tabangan ta niya nga mabalik ang kadasig. Sa mga panahon nga naglibog ta sa pagdumala sa simbahan, naglibog ta sa mga pagtulunan, kay wa ta kasabot unsa naning dagan sa atong simbahan. Mga muyo ta sa Espiritu Santo, nga lamdagan ang atong unahuna, nga mawala ang atong mga pagduha-duha o ang ato ang mga kalibog. O sa mga panahon nga kasurindero na ta tungod sa mga pagsulay sa kinabuhi, di na taganahan mo simba, di na taganahan magampo, hinautuntana, dili ta makalimot pagsampi sa Espiritu Santo. Nga ligunon ta niya, kay tinud-anay, dili nato kaya mo atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi kung wala ang panabang sa Dios. Mga igsoon, kung sulayan ang atong pagtuo, hinatuntana, dili dayon ta mutalikod sa atong simbahan. Nayuban mga tao mahiubos, mawadan og gana, balhin dayog laing relihiyon. Usahay pud makaingon pud ta, may rapod kay para makuhaan ng badlungon, no? Pero dili ingon ana. Pero mo lagi na, sultihan ta mo, na mga ningbiya sa pagkakatoliko, pero pag masakit na gani, mangitag pari, nagpasantalana. Daghan gyud na, labi na katubi taong mga nahiubos lang, nawadan og gana, hawa simbahan, pero naiuban, bisag asa na lang mo atog laing relihiyon, kay mangita lagi sa kamatuoran. Say no, ang kamatuoran dili na to makaplagan kung sirado ang atong hunahuna. Pero kung abli ang atong hunahuna, mga muyo ta sa Espiritu Santo, lamdagan ta niya. Mo na nga, manghinaot ko nga sa pagpadayon paglawig nining maong simbahan, diin kita nasakop. Kita nga mga membro, kita nga naa, mao ang simbahan karon. Hinaut untana, kita pud ang tinubdan sa kalig-on. Dili untana ta mo hinungdan sa kagubot, dili untana kitang hinungdan nga
guba ang simbahan. Kung dili maning kamot ta nga magmalig-on ug magkahiusa isip usa ka simbahan. O kanunay natong ipangamuyo nga untana ang mga leader sa atong simbahan gikan sa atong Santo Papa, mga cardinals, mga obispo, kaparian, kamadrihan ug mga naggalagad nga mga laigo hinautontana giyahan sa mga desisyon, giyahan sa Espiritu Santo sa pagdumala sa simbahan aron maangkon ang kayusahan, ang kalig-on diha sa atong pagtuo. Hinautontana mga matay ta nga magpabilin nga Kristiyano, hinautontana mamatay ta nga nagpabiling Katoliko. Kana nga akong panginaot alang kanatong tanan. Paliho